Lalaki sa Cagayan de Oro City, angol human nga kalit gitigbas sa iyang silingan samtang nagselebrar sa pista sa ilang lugar. Sospek paspas nga nadakpan sa otoridad samtang biktima swerteng nakalingkawas. Ano ang report? Samad sa ulo ug walang kamot ang nahiaguman sa 28 anyos nga lalaki nga residente sa relocation site Marlags sa barangay Kanituan, Cagayan de Oro City. Human nga natigbasan sa iyang silingan. Ang insidente nahitabo pasado alas 12 sa kadlawon adtong Domingo. Matod sa kapulisan nga ang biktima uban ang iyang mga higala ang nag-inom niadtong tungura sanglit pista sa ilang lugar. Diyang nahitabo ang krimen. Kalit lang kuno miduol ang sospek kaniya. Dala-dala ang usa ka lagaraw dayon tigbas sa biktima. Ang biktima gidalaga dayon sa adol nga tambalanan sa atong Arbor para sa hinalian nga pagtambal kaniya. Gilayon sab nadakpan ang 29 anyos nga suspitsado pinaagi sa tabang sa mga residente sa lugar ingon man mga barangay tanod. Daling gidala sa Bulwa Police Station ang sospek. Ginasuwayan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuha ang pahayag sa sospek. Hinoon gibutyag kuno niini sa kapulisan nga nahimo niya ang krimen tungod sa daan nilang bikil. Sumala sa report, diretso gi-approach ang biktima sa suspitsado. So wala day panagbingkil nga istorya kundi diretso tungod kay ang maong suspitsado sa pinaagi sa iyang lihok ug pudsag ug sa iyang inistoryahan ug sa iyang baho yung sumala pa sa testimonya sa mga tawo nga na dito base sa investigasyon nakainom pud kini. Kasong frustrated homicide ang posibleng atubangong kaso sa sospek. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.